kini nga atong wali karon pasiuna kini sa ato ang bag-ong serye. Doon natay bag-ong serye o series sa mga wali mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo. O ang atong sitas gikutlo nato gikan sa basahon ni Lucas kapitulo 17 bersikulo 11 ngadto sa 19. So atong basahon mga igsuon ug ato ning dunganan pagbasa. Magdungan lang ta og lain-lain inyong version pero naaman sa screen magkadungan ra gyud ta og basa mga igsuon. Ug gihangyo nako manindog ta agig pagtahod sa ato ang sa balaan nga pulong sa Dios nga atong pagabasahon. Lucas 17:11-19 ato ning gikutlo sa ang Biblia. Sa iyang paglakaw padulong sa Jerusalem, siya misubay sa utlanan sa Samaria ug sa Galilea. Ug sa pagsulod niya sa usa ka balangay, siya gisugat sa napulo ka taong sanlahon nga nagtindog sa layo. Ug misinggit nga nag-ingon, Jesus, agalon, kaloy-i intawon kami. Ug sa iyang pagkakita kanila, siya miingon kanila, lakaw ug ipakita ang inyong kaugalingon ngadto sa mga pari. Ug samtang naglakaw sila, nangaayo sila. Unya usa kanila sa iyang pagkakita nga siya naayo o maayo na, mibalik ug sa kusog nga tingog nagdaig sa Dios. Ug siya mihapa sa tiilan ni Jesus ug nagpasalamat kaniya. Ug kadto siya usa ka Samarianhon. Si Jesus mingon, dili ba napulo man ang nangaayo? Hain man diay ang siyam. Wala ba kanila'y mibalik og nagdaig sa Dios gawas ni ining langyaw? Og si Jesus mingon kaniya, tindog ug lakaw, ang imong pagsalig nakapaayo kanimo. Magampo ta mga igsoon. Langit nung Amahan, salamat Ginoo Lord sa imuhang kamaayo sa among kinabuhi, Ginoo God. Salamat nga hangtod karon imo kaming gisustained sa tanan namong mga panginahanglan ug imo gayong gitagbo, Ginoo Lord God, ang among spiritual, financial, physical ug emotional namo nga mga panginahanglan, Ginoo Dios. Dalaygon kagayod Ginoo sa walay katapusan. Lord, ania kami karon ni kahaponon aron Ginoo Lord God magtuon Ginoo sa imong balaan nga pulong ug nagampo kami Ginoo nga ang balaang espiritu magapanglihok sa among taliwala ug maghatag og kaalam sa matag usa aron amo gayon nga masabtan kung unsa man ang mensahe nga imong ihatag karong kahaponan, Ginoo Lord. Salamat o Dios nga ikaw gayud wala mubiya kanamo, nga ikaw nagapadayon gayud sa pag-uban kanamo sa among kinabuhi sa paglakat sa matag adlaw, Ginoo. Ug ining kahaponon, Ginoo Lord God, tuguti Amahan nga ikaw lamang ang mahimaya sa among ginabuhat, sa among kinabuhi. Ug ikaw lang among ulian sa tanan dungog, himaya pagdaig pagpasalamat sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among Dios ug manluluwas. Amen ug amen. Maglingkod ta mga igsoon. So magsugod kita karon sa ato ang serye nga giuluhan, kinsa si Jesus. Kini ang ato ang introduction, kini nga wali karon usa kini ka amo kini ang introduction sa ato ang unom ka series, unom. Mahitungod kini ni Jesus kung kinsa og unsa siya sa atong kinabuhi. Familiar na kaayo ninyo ning ato ang mga atong wali karon tungod kay sa kanunay nasayod ako nga kamo nagabasa sa inyong mga tagsa-tagsa ka Biblia ug nakaila kamo sa ato ang gihinganlan karon nga waylain ang atong Dios nga mao sa Ginoong Hesukristo nga mao atong manunubos. Apan mga igsuon, kinahanglan usab kita. Tao lamang kita nga dali kita malimot busa na kinahanglan kita nga sa kanunay pahinumduman kita mo nang mubalik kita sa ato ang pundasyon gyud sa ato ang pagtuo. Mao nga ato gyung ilhon pinaagi ning mao nga series karon kung kinsa gayud si Jesus ug unsa siya sa atong kinabuhi. Ang uluhan ning ato ang wali karon mga igsuon mao nga si Jesus mismo ang labing mahinungdanon. Atong makita sa uluhan pa lamang ato gayon masabtan nga walay lain gayud nga atong gikinahanglan sa atong kinabuhi kundili si Ginoong Hesukristo tungod kay way lain nga nagpakamatay aron kitang tanan maluwas.
Walay lain nga nagilansang sa krus aron kita makabaton og katarungan gikan sa atong sala, pinaagi siyang hamili nga dugo. Si Jesus mismo ang labing mahinungdanon. Mo ni atong gibasa ganiya nga sitas sa Lucas 17. So adunay usa ka sugilanon, nay usa ka ministry. Nga ang membro nini mga igsuon gikan sa nagkalain-lain nga mga Kristohanon nga iglesia. Adunay usa ka igsuon sa pagtuo nga niapil nining maong pundok, nining aron makatabang sa maong buluhaton o sa mga buluhaton nga iyang mahimo. Sa bag-o pa siya, maayo ra ang iyang relasyon sa mga membro nining maong ministry. Usa ka higayon, mukuyog siya kung adunay mga Kristohanong kalihukan nga buhaton sa nagkalain-lain nga mga Kristohanong iglesia sa nagkalain-lain nga mga lugar aron sa pagtabang sa mga panginahanglan. So usa kay gayon nga adunay kalihukan sa maong pundok. Nitabang siya panauduno usab siya gihimo nga serbisyo sa mga kaigsuonan nga personal nga adunay tugbang nga bayad. So nasuta sa pipila ka mga leader sa maong ministry nga dili na di ay sakto ang iyang intensyon, kun dili na siya di ay ang pagtabang ang iyang tuyo, kun dili unsay iyang makuha umaani nining maong pundok. So tungod kay dili naman usa ang nakabantay o duha sa mga liderato, giprangkahan siya sa usa sa mga leader nining maong ministry. Nga giingnan siya kung mauman lang gani ang imong tuyo nga anaa kay makuha nga may sag-unsa nga kayuhan alang kanimo o personal nimo nga motibo. Tingali maayo pa nga dili na lang kamo kuyog nining maong ministry. Kay gisultian ti ka nga kining ministry alang ni sa Dios, ministry kini sa Dios, o ang atong gihimo dinhi sa atong pag-uban kung unsay atong ikahatag ug unsay atong ikatabang nining maong ministry aron pagpalambo sa ebanghelyo sa Dios, dili personal. So humani adto wala na siya magpakita, wala na mikuyog sa maong buluhaton. So makita na to mga igsuon nga bisan pa sa ministry, bisan pa sa kalihukan sa iglesia, aduna gayoy tao nga ang yunahuna lamang ang iyang kaugalingon. Unsa gayud ang pipila ka hakog nga mga rason nga ang mga tao mosulod nining maong buluhaton o magpabilin sa usa sa kamatang sa relasyon. Sa tinud-anay, kita karon sa atong nagkalain-lain nga matang sa relasyon, professional man o personal, mga higala, mga minahal sa kinabuhi bisan pa man sa pamilya, aduna gayo higayon nga kita mahimo nga hakog. Satol kaayo na mga igsuon, dili nato mahibaluan nga kita namintahan na di ay. Mao nay atong bantayan. Example lang, sa trabaho, magkigsuod gyud niya ng mga taas ug ranggo sa trabaho kay haron makabaton kita og pabor kung duna tay hangyoon. O kaha sa wala pa ta makatrabaho, adto kita sa taas kay mo hangyo ta haron makasulod ta. Sa atong mga higala, gipili nato ang mga higala katong adunay kaayuhan nga atong makuha gikan nila. Wala ko mag-ingon kinsa nga mga tao. Apan dunay tao nga ingon gayud ni ana ang iyang pagkinabuhi. Sa mga tao nga atong gimahal bisan pa ang mga kapamilya, adunay higayon nga mas gihatagan nato og bili kadtong adunay ikabalos. Apan ang walay ikatugbang sa atong gihimo nga pagserbisyo o pagpangalagad, ato na silang wagtangon sa atong kasing-kasing o atong isalikway. Doon na tagipili. Dili man pasabot nga kita muuyon ining maong buhat mga igsuon.
Ang kamatuoran kitang tanan aduna gay bahin sa atong pagkatao nga kita mahimong bintahuso, mahimo tang hakog, walay gipili, labaw nako. Labaw nako kay namintaha ko ninyo, kay naa ako diri sa babaw naglingkod ra mo diha. So usa ka butang, bisan pa man ang mga relasyon nga atong nasugdan o nabatunan, mutumaw gayud ang pangutana. Unsa may akong makuha nining maong relasyon? Unsa may makuha na ako nining maong ministry? Unsa may makuha nako ning maong pundok? Niagi sa ko anak mga igsoon, sa una bag-o pa ko diha sa Banawa. Bag-o pa kong nakristohanon. Mamili sa kog ministry nga tan-aw nako daghag kotse ang mga membro. Kay mao nay daghan mo tabang. Salamat sa Ginoo gibadlong ko. Dili na mao. Dili gaganahan ayaw na nag-apil. Girebuke yung ko ato mga igsoon. Kay, gingon nila nga dala sa kawadon, mao ginay una mo santop sa tong nona. Unsa kay ako makuha diha? Naglisod akong pamilya. Wa ko'y trabaho. So dili ginato kalikayan. Apan salamat sa Ginoo nga kung kita mga igsoon matinud-anon tang mga lagad sa Dios tagbuon gyud niya ang tanan natong mga panginahanglan. Labaw og sobra pa sa ato ang gi-expect nga atong madawat. Tagbuon gayud sa Dios ang tanan. Apan ang tumong gayud dato nga gipasabot niini sa pagtan-aw sa mga butang nga atong madawat. Ang atong tumong ug tuyo niini ang pagpasabot niini labi na atong sitas. Nga kun unsa ang atong madawat, mas labaw og bili sa naghatag. Atong gitan-aw nga kanunay kaayuhan nga atong madawat gikan sa ministry o sa mga kaigsuonan. Ang butang ng atong gitan-aw, wala na ta magtan-aw sa atong gihatag. Mismo ang tao nga gikanan sa mga butang nga atong madawat gikan niya, wala na ibili alang kanato tungod kay na-focus ta sa unsa ang makuha o ang gihatag. Subo palandungon mga igsoon, mausab kini ang kasagaran ug kalagmitan mahitabo sa mga tao. Nato. Ang atong pagtan-aw sa Dios ug sa atong relasyon ngadto ni Hesus anaa sa samang kahimtang o kinaiya nga mas nakatutok ta sa gasa labaw kay sa gigikanan sa gasa. Malipay man tag naatay madawat mga igsoon pero usahay dili lang nato malikayan, no? Dili nato mahibaloan ug dili nato malikayan nga kita di ay nagpasalamat ta sa gasa, wala na ta magpasalamat sa naghatag sa gasa. Hibalo kita nga kini sayop dili gyud kini husto mga igsoon. Ug angay nato masayran ug hinumduman nga kung unsa ang mahimo ni Hesus alang kanato, kinahanglan kanunay nga ubos sa kung kinsa si Hesus alang kanato. Gipasabot ni mga igsoon nga ato gayong tagaan og bili. Kung unsa man nakadawat kitang mga panalangin gikan ni Ginoong Hesukristo, kay og mangutana ta og atong tan-awon na abot ay panalangin na dawat ni Ginoong Hesukristo, sobra na ang atong nadawat tungod kay gibugtian niya sa iyang kinabuhi. Atong tan-awon nga labaw pa siya sa tanang panalangin nga atong nadawat umadawat pa. Mao kini atong pagkahisgutan sa atong siri ang kinauyukan ng mga hiya sa persona ni Hesus. Ug ato usab kining ibalanse. Dili nato ibaliwala ang nahimo ni Hesus tungod kay siya ang midawat sa bayad sa atong mga sala ngadto sa krus aron kita makabaton og kaluwasan ug kinabuhing walay katapusan. Dili nato ibaliwala mga igsuon. Pinaagi kaniya kita nabag-o ug magbag-o pa gayud gikan sa kinauyukan o sa sulod o gawas sa atong kinatibuk-an sa atong pagkatao tungod sa iyang gihimo sa atong kinabuhi. Dili ang gasa kundi ang persona ang importante. O karong adlaw kita maghisgot og usa kaingon ini nga nadungog o ilado ng mga sugilanon sa Biblia diin ang maong kinaiya na taligam-an ang gigikanan sa gasa ug ang gasa lang ang gitinguha sa tao. So mao kini gipasabot sa sitas nga atong gibasa. So, atong balikon pagbasa ang Lucas 17:11 ngadto sa 12.
Sa iyang paglakaw padulong sa Jerusalem, siya misubay sa utlanan sa Samaria o Galilea, ug sa pagsulod niya sa usa ka balangay, siya gisugat sa napulo ka taong sanglahon nga nagtindog sa halayo, sa layo. Pamilyar, sanglahon, sangla, usa kini kasakit o balatian niya tung unang panahon sa karaang panahon nga kung ikaw aduna ni mga igsoon, isalikway ka daw sama sa usa ka patay, isalikway ka sa katilingban, isalikway ka sa templo, isalikway ka sa pamilya, ug wala gyud kay higayon makaadto dito sa iglesia aron pagsimba tungod kay dili nakapaduolon sa mga pundok nga sama ni ana. Gidili na kana kanimo. So ang Lucas 17 12 ngadto sa 13 nagingon, ug sa pagsulod niya sa usa ka balangay, siya gisugat og napulo ka mga taong sanglahon nga nagtindog dito sa halayo, ug misinggit nga nagingon, Jesus agalon kaluy in taon kami. So atong makita nga nagpalayo sila, misinggit sila, so dili man sila makasulti og hinay tungod kay naa man sila sa layo, kay di sila makaduol tungod sa ilahang balatian. Ug nagpakiluoy sila ni Ginoong Hesus sa pag-ingon nga, Hesus agalon kaluy-i in taon kami. Siguro kining mga tawhana nakadungog na sa mikaylap nga balita mahitungod sa gahom ni Hesus ug sa paghimo niya og mga milagro o sa pag-ayo sa mga masakiton. Balik ko na basa ang 17:14 sa Lucas, ug sa iyang pagkakita kanila, siya miingon kanila, lakaw og pakita ang inyong kaugalingon ngadto sa mga pari, ug samtang naglakaw sila, nangaayo sila. Samtang naglakaw sila, nangaayo sila. Tingali na tiligamaan nato nga ni atong panahon na ang nahisgutan dinhi tungod sa ato ang kapanahunan karon. Panbisan paman aduna sila'y mga mananambal o doktor, apan anaa sa mga pari ang paghukom o pagtugot sa usa ka tawo nga adunay balatian o sakit nga sangla kung angay ba siyang magpabilin sa katilingban o isalikway. So, lahi kayo. Karon sa atong panahon, ang doktor yun, may makahatag yun og kamatuoran o pagmatuod nga maayo na kining tawana. Apan sa ilang panahon, labaw pa siguro sa doktor ang pari, kay mao may muhatag og kamatuoran o pagmatuod nga maayo na kini maong tao. Ug sa iyang pagkakita kanila, siya miingon kanila, lakaw og ipakita inyong kaugalingon ngadto sa pari. Ug samtang naglakaw sila, nangaayo sila. Sumatol pa sa asoy ni Lucas, ang pagkaayo nila, wala mahitabo diha dayon. So, atong makita, wala kini mahitabo diin anaa sila nagatubang ni Ginoong Hesukristo. Apan sa diha nga nang lakaw sila, ug samtang naglakaw sila, tingali ilang nabatyagan nga hinay-hinay magkawagtang ako ang sakit, na anam magkahinlo ang akong kalawasan, ug hangtod nga nahingpit na gyud nga nahinglo ang tanan. Sa Lucas 17, mingon din ni 15-18, ang unya usa kanila sa iyang pagkakita nga siya maayo na, mibalik sa kusog nga tingog nagdaig sa Dios, ug siya mihapa sa tiilan ni Hesus ug nagpasalamat kaniya. Ug kadto siya usa ka Samarianhon. Si Hesus mingon, dili ba napulo man kabuok ang nangaayo? Hain man diay ang siyam. Wala ba kanila'y mibalik ug nagdaig sa Dios gawas nining langyaw? So makita nato giklaro gyud ni Lucas ang pulong nga langyaw. Gingon usab niya nga unya usa ra kanila ang nibalik nga midaig sa Dios ug mihapa sa tiilan ug nagpasalamat. Usa lang gayud ang malipayon ug nagdaig sa Dios ug mibalik kang Hesus. Mao gyud kani ang giklaro nga asoy ni Lucas nga kadto siya usa ka Samarianhon. Mihapa sa tiilan ni Hesus ug nagpasalamat kani. Nahibalo ba mo mga igsuon nga kining Samaria o Samarianhon, dili kini magkaduol ang mga Hudiyo.
Tungod kay aduna ni sila'y dili pagka pagka sinabtanay, no? Dili gini sila magkaabot. Tungod kay kining Samariahanyon, gitawag kini silang mga hintil. So nagpuyo kini sila ngadto sa Northern Kingdom sa Israel, taliwala sa Galilea sa norte ug sa Judea ngadto sa south. So atong mahibaluan nga kining aduna sila'y padagbingkil usab mahitungod sa ilang pagsimba. Tungod kay kining mga Samariahan nun, ang ilang mga katigulangan nagtudlo kanila sa pagsimba sa Dios didto sa bungtod, didto sa bukid. Apan ang mga Hudiyo nagtudlo kanila, nag-ingon kanila nga ang mga Hudiyo nagsimba ngadto sa templo sa Jerusalem. So aduna sila'y panagbangi nga dili gayud sila magkatagbo. Pero sa sitas nga itong gibasa, matud pa sa Lucas 17, versikulo 9, nagaingon din og si Jesus mingon kaniya, tindog ug lakaw ang imong pagsalig nakapaayo kanimo. So matud pa sa 15, usa kanila, unya usa siya kalangyaw. Subo nga panghitabo kay tataw gayon nga gitala ni Lucas nga ang usa ka nga bugtong nagpasalamat kay Samarianon, mahimo gayud unta nga katong siyam kabuok nga mga Hudiyo nga unta kabahin sa katawhan nga pinili sa Dios. Ang siyam midawat sa Gaza, nahinlo nakabalik sa katilingban apan wala na ibili kanila ang gigikanan sa maong Gaza nga ilang natagamtam. Ingon ta nataligaman o nakalimtan na si Jesus. Mga tao nga walay pagbati o pagpasalamat, walay utang kabubuton. Nasayod unta sila og nakita nila nga ang katuyuan ni Jesus mao ang espiritual nga kaayuhan. Nga pinaagi silang pagtuo, sila maluwas. Apan gibaliwala nila. Atong tan-awon sa Kolosas kapitulo 2, 6 ug 10. Ngadto sa 10. Atong basahon, busa ingon nga inyong gidawat kaniadto si Kristo Jesus nga Ginoo. Pag kinabuhi kamo diha kaniya. Pinagamot og pinatubo diha kaniya og gilig-on diha sa pagtuo. Ingon nga gitudluan kamo niini. Nag-awas sa pagpasalamat. Bantayin ninyo nga walay ni sibisan kinsa nga mabihag kanyo pinaagi sa filosofiya ug sa malimbungon nga pagtutuo. Sumala sa tawhanong kalagdaan nga gikabilin, sumala sa mga gahom sa kalibutan ug dili sumala ni Kristo. Kay diha kaniya nagpuyo sa linawas ang tibuok gayod nga pagka-Dios. Ug kamo mahingpit diha kaniya nga mao ang ulo sa tanang pamunuan ug kagahom. So atong basa balikon, ug diha kaniya nagpuyo sa linawas ang tibuok gayod nga pagka-Dios. So ato yung makita nga si Ginoong Hesukristo bisan pa sa basahon sa Hebrewanon, siya ang pinaka-perpekto nga nagrepresenta sa Dios nga Amahan nga mao si Kristo. Tataw og klaro ang gisulti ni Pablo nga mahitungod gayud ni Jesus mismo, kay si Jesus mismo kita nakagamot, kinahanglan nakagamot kita niya, magkinabuhi kita og mutubo og maglig-on. Dili lang sa iyang gihimo o mabuhat o mahatag apan siya mismo ang atong nadawat ug diha ni Kristo Jesus mismo kita mahingpit. Wala nay lain, walay sobra, walay kulang. Diha lamang ni Kristo ang kahingpitan sa ato ang pagtuo ug sa ato ang kinabuhi. Ug dili lang kita mosanong niini, inay unta mao atong tinguha sa ato ang kasing-kasing. Sumatod pa sa salmista, sa Salmo 73, 25, 26, nag-ingon din kinsa may akua nga anaa sa langit, gawas kanimo. Ug walay bisan unsa dinhi sa ibabaw sa yuta nga akong gitigbuha, gawas kanimo. Atong makita dinhi ang kasing-kasing sa salmista. Nga niingon siya, wala ako'y akua nga nasa langit, gawas kanimo. Gawas sa Dios.
Walay bisan unsa dinhi sa yuta nagisgot kini og langit, nagisgot usab sa yuta nga wala siya laing gitinguha, gawas kanimo. May igsuon kun ingon lamang unta ana ang atong kasing-kasing nga ang atong gitinguha mao atong Ginoong Hesukristo masinati gayon nato ang kalinaw nga dili ikahatag sa kalibutan. Sa 26 sa Salmo nag-ingon nga ang akong unod ug ang akong kasing-kasing maluya apan ang Dios mao ang kalig-on sa akong kasing-kasing ug ang akong bahin hangtod sa kahangturan. Ang iyang bahin mao ang Dios. Ang naglig-on sa iyang kasing-kasing mao ang Dios. Sama usab kanato kung mao kini atong buhaton. Apan alunay pangutana, matuod og kanunay bagyod nga wala tay laing gitinguha dinhi sa kalibutan. Gawas lang sa pagtinguha sa Dios mismo. Tinuod, matuod ba nga kanunay kamuray makatubag ni ana mga igso, dili ko makatubag. Kaduhang pangutana, kumusta ang relasyon ninyo kang Hesus ni Ginoong Hesukristo? Nakagamot ba kung kinsa siya o kung unsa ang iyang mahimo alang kanimo? Mao nay pangutana kay satul gamay kayo na siya nga bahin nga ug atong buhaton kana wala ta masayod nga ang butang na di ay, ang gasa na di ay, ang nahimo na di ay ni Ginoong Hesukristo mo'y atong gitagaa gibug atong gitagaan nato og bili. Apil nako niya anang mga pangutana. So adunay tulo ka pahimangno nga atong tan-awon dinhi nga mahimo natong buhaton aron dili kita mahisalaag sa pagtutok sa gasa ug aron kita makatutok gayud ngadto sa gigikanan sa maong gasa nga mao si Hesus mismo. Una, ipahayag ang imong pagkamapasalamaton. Ipahayag ang imong pagkamapasalamaton. Mangutana, unsa man sagad nimo madungog ang imong kaugalingon nga nagpahayag og sinsero nga pagpasalamat sa Dios? Kanunay ba kitang nagpasalamat sa Dios sa matagtakna sa atong pagbangon, sa atong pagkatulog, sa atong paglakaw? Kano sa katapusan igsuo nagpasalamat sa Dios sa gasa ug sa grasya nga iyang nadawat og iyang panalangin. Matod pa sa ikaduhang Timoteo 3:1-2, ningon dinhi, timan-i kini, mahimong malisod gayud ang katapusan mga adlaw. Kaya ang mga tao mahimong mapalabi-labihon, mahigugmaon sa kwarta, hambugiro, mapahitason, magsulti og dautan batok sa iyang isigkataw ug sa Dios. Dili mutuman sa ilang mga ginikanan, dili mapasalamaton og dili Dios nun. Naana dinhi. Matud pa ni Timoteo, naana dinhi ang tanang klase sa tao karong panahon na. So ato kining badayan mga igsuon kay basin og madala kita sa litag sa kaaway ug wala na ta masayon nga na pariha na kita ni ining mga tawhana. Usa ba kita ni ining dili mapasalamaton? Mao na atong pangutana atong isulod sa atong kasing-kasing. Ang pagkamapasalamaton makatabang kanato sa pagtutok sa naghatag. Kung kita mapasalamaton, dili kita mututok sa gihatag kundi mututok kita sa naghatag. So mahimo ninyong ilista o itala kung kapila kamo magbagulbol o mureklamo, tandi sa ikapila kamo nagpasalamat sulod sa usa ka adlaw. Kung ato kining buhaton mga igsoon, atong ilista, kapila ta nagpasalamat sa Ginoo o kapila ta nagbagulbol, kapila ta mureklamo sa usa ka adlaw versus kapila ta nagpasalamat sa Ginoo. Sigurado gyud daghan siguro ang bagulbol ani. Daghan gyud kaysa pagpasalamat. Himuon na to nga batasan tingali nga sa panagtapok sa o pagsugod inay mo ingon ka nga kumusta ka mo karon atong anaron atong buhaton sa atong kaglingon nga moingon kita unsa ang inyong ipasalamat karon. Like kumusta na ka? Moingon ra man na okay ra. Unsa man ang imong ipasalamat karon ngadto sa Dios? Maana na udi ay no.
Di kay okay ra. Kanang okay ra kauban na di okay. So mao na, ang una, ipahayag ang imong pagkamapasalamaton ngadto sa Dios. Ug ikaduha, tan-awa ang kamot sa Dios sa tanang butang. Kung nahinungdong kamo nga doon na kitay serye sa sermon may tungod sa Dios, nga luyo sa mga butang nga daw sulagma. Sa bisan unsa, magamay man o dako, makita og dili makita, sa kadaugan o sa kapildihan, bisan pa man sa malipayon o sa kalipay o sa kasubo, ang mga panghitabo, ang Dios nagpanglihok gayud kanunay. Mao ni bisag unsa ang atong sitwasyon, bisag unsa atong kahimtang hinumdumi, makaingon kita nga panahon nga mingaw man, nag-ampo ko ako tubaga, asa man ka ang Dios, natutulog ba ang Dios? Wala magigisuon. Sa panahon sa kamingaw nga labaw kang nagtuo nga wala ka tubaga sa Dios ug wala ang Dios sa palibot, kana ang higayon nga ang Ginoo nagpangitrabaho ug nagpamuhat sa imong kinabuhi. Dili na nato tan-awon nga nalimtan nata sa Ginoo kay ang Ginoo dili gayud siya mobiya kanato. Bisag pila ka segundo, minuto lang sa atong kinabuhi. He is always here. He is always with us. Naa siya kanunay. Kita lang mudagan. Kita lang magpalayo. Umaw na isubo palandongo. No? Mahimo na itong buhaton nga mugahin o gigayon nga mamalandong ta. Mutanaw ta sa palibot, muhunong ta. Tanaw na to ang mga dako, ang mga gagmay, mga pahitabo, kahimtang o gihinumdumi ang Dios nga nagpanglihok nini. Yung taon sa may nahimo rong adlaw, unsa may nahimo rong apuna. Bisan gamay, umadako nga sitwasyon, maayo man o dili, una-una nga ang Dios kanunay nagpanglihok ug anaas taliwala. So ang una, ipahayag ang imong pagkamasalamaton, mao ni ang mga pahimangno nga mahimo natong buhaton aron dili kita mahisalaag nga mututok ta sa gasa, dili sa naghatag. So ang una, ipahayag ang imong pagkamapasalamaton, ang ikaduha, tan-awa ang kamot sa Dios sa tanang butang, ug ang ikatulo, mao ni pinaka-importante, paggahin og panahon uban ni Jesus. Sa unsang paagi? Yano og tataw kini nga pahimangno. Ingon man balik-balik na gayon ni. Nga pahinumduman ta sa atong pastor dinhi at pahinumduman ta sa atong mga kaigsunan o atong mga kaubanan nga mao ni atong buhaton, do na tay time nga magbasa ta sa ato ang Biblia. Gihaguan gid tawo na sa ato ang pastor paghimo. Kada semana naagi kada adlaw nga gihatag niya nga atong basahon. Unya dili pagyud ko mubasa. Kapaita. Pagahin og panahon uban ni Hesus. Kini nagpabilin nga matuod nga pamaagi sa bisan unsang matang sa relasyon nga magahin og panahon aron mas mulawom ug malig-on ang atong o ang maong relasyon. So una, ipahayag ang imong pagkamapasalamaton. Kaduha, tan-awa ang kamot sa Dios sa tanang butang. Katulo, pagahin, importante nga magahin kayo kitag panahon uban ni Hesus. Ang pagkasinati sa usag-usa may usa sa mga dugukan nga makapalig-on sa atong sa usa ka relasyon ug paghatag og bilin niini. Nasayod ba mo? Intimacy. Ang pagkasinati sa usag-usa may usa ka dugukan nga makapalig-on sa usa ka relasyon ug paghatag og bilin niini. Dili lang kung adunay pangayoon apan aron usab mamati kita gikan Hesus, gikan sa Dios. Sa matag adlaw na am gitay pangayoon labi na giniglakaw, Lord. Mangayo mig protection. Ihatod mi Lord sa amo ang padulngan in the name of Jesus. Nga hapsay malinaw na walay daotang mga panghitabo. Pagkapinan pag ginato, Lord, hasta inigbalik ha. Di ba? Natural mo gina nato mangayo. Pero dili sa tanang higayon nga kita mangayo apan gikinahanglan usab nga mamati kita sa Dios. Pinaagi sa pagampo sa ato ang quiet time, sa paginusara, sa hilom, sa pagpamalandong
pinaagi sa pulong sa Dios. Mao ni ang atong pamaagi nga aron kita makabati ni Ginoong Hesus sa atong Dios. Pangutan-ay inyong kaugalingon, unsa kasagad nga nagkiginabi sa Dios? Kanusa man ang katapusan ninyong nagwan-unwan mo sa Ginoo ni Ginoong Hesukristo? Nagsige na lang batag pangayo og kayuhan. Nahibalo ba mo ang pinaka-importante yun? Ang pangayoon na to, ang iyang presensya. Tungod kay sa iyahang presensya, diha nato mapalgan ang matuod gayud nga kalipay. Dili taphaw, dili hinanali nga kalipay, apan tinuod gayud nga kalipay. Ug sa English pa na, dili na happiness but joy na asa ato ang kasing-kasing. So dili gayud nato matuis nga maayo o malalis nga maayo ang atong Dios. Og tinguha gayud niya nga mapanalanginan ang iyang katawhan bisan pa man labaw sa atong gidahom. Labaw pa sa atong gidahom ang panalangin ihatag sa Dios. Apan ang Dios mayo timan-an maigsoon nga ang Dios nagtinguha kanato. Nagtinguha siya kanato nga ang atong relasyon kaniya mas mulawom, mas mulambo, mutubo. Mao ni gipangita sa atong Dios ni Ginoong Hesukristo nga magpadayon ta paglakaw diha kaniya aron mutubo, mulawom ug mulambo ang atong relasyon diha kaniya. Malig-on kita diha kaniya. Dili kita malig-on sa atong bandi, dili kita malig-on sa atong prinsipyo kundi malig-on kita diha ni Kristo. Mao na pinaka-importante kayo. Di man ay maigsoon nga ang kaluwasan nga gitagana kanato sa Dios gibugtian niya sa iyang kinabuhi o sa kinabuhi ni Hesus. Pinaagi siyang kamatayon dito sa cross sa Kalbaryo. 2,000 ka pinakatuig ang milabay. Iyang gipakita ang iyang dakong gugma diri kanato. Pinaagi sa pag-ula sa iyang hamiling dugo aron kita mahimong matarong sa mata sa Dios. Ug kung sa nahitabo mga igsoon siya nahimong sala tungod sa pag-ako niya sa sala sa tibuok kalibutan. Dili lang sa usa, duha, tulo ka tawo. Apan ang iyang giako mao ang sala sa tibuok kalibutan aron mahibalik kita ngadto sa Dios. Si Jesus wala nagtinguha unsa ang anaa kanimo ug unsa ang imong mahimo nga kayuhan. Pan akong balikon, siya nagtinguha mismo nimo, nako ug kanatong tanan. Wala man tay mahimo unsa may atong mahimo nga makapuno sa atong kaluwasan. Wala man tay mahimo tungod kay nagdepende kita sa Dios. Tungod kay kun wala siya, wala gyud tay mahimo ug wala gyud tay mahimo pagyud nga mga butang nga atong ikadugang sa atong kaluwasan. Sa tinud-anay lang ang kamatuoran wala kitay mahimo nga kayuhan nga mutugbang sa iyang pagkaperpekto. Na ikaw man hinuon ang napakyas o nakasala o dili gayud ang ngayan nga gahinan sa pagtagad sa usa ka balaan nga Dios. Dili man ta kinahanglan nga ang Ginoo wala magkinahanglan nato. Kita ang nagkinahanglan kaniya. Apan bisan pa man ni ana luyos ka matuoran nga wala ang Dios mahimo rag wala ta apan nahimo kining gikinahanglan kita sa Dios, gigamit kita sa Dios tungod sa dako niyang gugma diri kanato. Panbisan pa man nini tungod sa iyang dakong gugma og nagtinguha nga mahiuli ang nabugto nga relasyon tali kanimo og sa Dios tungod sa sala. Si Jesus nga walay sala mibayad sa atong mga sala mga igsoon. Nabugto na ang relasyon apan siya ang nagtakdo ug siya ang nagbayad. Busa kita usa magtinguha sa unsa ang mahimo o mahatag ni Jesus nga kayuhan alang kanato. No? Nagtinguha kita kung unsay mahatag ni Jesus diri kanato. Inay nga kita ang magtinguha ni Jesus mismo. O ang atong tinguhaon si Jesus mismo dili ang unsay iyang gihimo diri kanato. Tungod kay si Jesus mismo ang labing mahinungdanon. No. Sumao na nga ato gyud ipahayag ang atong pagkamapasalamaton. Tan-aw nato ang kamot sa Dios sa tanang butang ug pagahin og panahon uban ni Jesus. So, ang pangutana, unsa man ang imong relasyon ni Jesus karon? Kinsa si Jesus alang kanimo?
Kung ikaw wala pa'y relasyon ni Ginoong Hesukristo, karon ang saktong panahon nga makabaton ikaw ni ini. Dili unya, dili ugma, kay basin ulahin na ang tanan. Makita nato na sa ikaduhang Korinto 6 ug 2, di na lang tamo adto, inot lang ninyo. Mura sa kuko to si pastor, no? Inot lang ninyo, no? Ana makita nato nga niingon din nga ang panahon sa kaluwasan karon. Karon ang adlaw sa kaluwasan, dili unya, dili ugma, basig ulahin na ang tanan. Dawata si Ginoong Hesus nga mahimo nimo nga Dios ug personal nga manuluwas kadtong wala pa relasyon sa Ginoong Dios, ni Ginoong Dios, ni Ginoong Hesukristo. Apan alang ni adtong mga nakadawat na sa gasa sa kaluwasan, magpadayon kita mga igsoon sa pagkinabuhi ni Kristo. Atong isalig ang atong kinabuhi tungod kay siya ang tanan alang kanato. Unsa pa may atong gipangita? Unsa pa may inyong gitinguha? Kung anaa na ninyo ang tanan nga gigikanan sa mga butang sa atong pangandoy, sa atong panginahanglan, pangutana, unsa pa'y inyong gipangita? Hinumdumi. Si Jesus ang labawng gikinahanglan nato. Amen? Sige, mag-ampo ta mga igsoon. Ginoong Diyos, salamat Ginoo sa imong pagpahinumdum kanamo nga labaw sa tanan. Ikaw gayud ang mahinungdanon sa among kinabuhi. Salamat Ginoo ugat nga ikaw nakanunay nagahatag kanamo sa among mga panginahanglan nga labaw pa niini sa among gipangayo kanimo. Salamat nga imo kaming hinumduman nga ikaw ang Dios, ikaw ang bugtong nagluwas, ikaw ang bugtong naghatag sa kagawasan, o ikaw ang bugtong naghatag sa kinabuhi nga walay katapusan. Tuguti amahan nga nining amo ang pagbatbat sa imong pulong, sa imong pagtuon sa imong pulong, kami makabaton Ginoo Lord God ug kaalam ug amo gayon nga mahibaluan ug makasinati kami sa imong presensya sa dihang among tan-awon nga kami makapasalamaton diha kanimo. Tabangi kami o Dios nga among makita ang imong mga kamot sa tanang butang ug aduna kami higayon nga matagan kami higayon o panahon nga among mahatag ni Ginoong Hesukristo. Wala kami sarang Ginoo Lord God nga ikahatag kanimo makatampo sa kaluwasan ng imong gihimo, kundi ikaw lamang ang tanan ang makahatag nini o Dios. Busaman salamat nining kapunon. Salamat sa imong mensahe. Salamat sa imong makatawhan nga nining kapunon Ginoo God Lord. Nagampo ako nga ikaw o Dios magapadayon sa pagpanalangin sa ilang kinabuhi. Kung sa may mong makabot, ikaw lamang ang muulian sa tanadong ug himaya pagdaig pagpasalamat. Sa ngalan ni Ginoong Kristo among Ginoo manuluwas.